Mga gwapa ko galing ko sa iro sa taon. Shout out. Mabilin ka mo de? Yeah. Yes, ikaw yung mo. Okay. Nawala energy ako, ano man? Sige, thank you sa inyo, mama. Thank you, sir. Yes, salamat sa pagsuporta. Bye-bye. Yes, so, thank you. Bye-bye na. Okay, kami na lang din si Robin, no? Bye-bye. Thank you. Okay. Yes, so, amo na, dito kami yan ni Sir, ah. Dito kaya, Sir, sa downtown Manaog? Oo. Yung nga pang gali mga kamaton may on board sa ako niya mga gwapa naman ni tatlo ni kagwapa o kag isa kag gwapohon sa tupad ko. Yes, so pa downtown gali ni kami mga kamaton ah. So sigaw dali so kaya daw hindi kilala ng mga gwapa o. Ma'am ning sino galing ngalan niyo ma'am? Pakilala be? Hello, ako si Rose. Si Ma'am Rose. Ikaw yung ma'am. Lian. Ma'am Lian, ikaw yan sa... Bessie here. Okay. Sir, ikaw be sir be? Gwapohon ko ni katupado. Pakilala be? Jason, sir. Si Jason? Yes, so amo na kamato nag-onboard sila sa konto sa may ano na to, take na to, no? Sir. Yes, so ano na tingin mo na rin ka mo sa lobran? Yes, sir. Work. Ah, okay. So bago lang gali sila out nila, nagyang ko sila sa kalsada yun. Shout out na lang to sa upod mo nga nanao ko. Shout out. Si Nico. Yes, so sino to ngalan niya? Si Nico, sir. Yes, so hindi ko tanay mag-vlog kaso lang may na-drop ulit mga kamaton to sa Plaza La Paz. So dito dito ko sa isa no, ma-drop. Yes, sir. Ah, okay. Then shout out niyo ang mga upod niya to be. Shout out. Ganun na sa mga. Uyaw! Shout out, boss. Uyaw naman! Sa taon niyo mga upod niyo to, ete, ikon nyo man mula sa GC nyo. Sige na! Group chat. Okay. Mami, ano yan ang shout out na? Rose Ah, to the sige. honor. Ano ba si shout out Yes! kay Sige! Sir Edma? Yes, so muna gali ka matoning pa-downtown ka mo ya, sir, no? Yes, so shout out na lang sa mga upod ni Sir Kaganay Mamo. Thank you. Yes, so alin sila sa ilang lublaan, gali ka mato na. So, sino sa inyo madrop de? Kami, sir. Tatlo ka mo? Yes. Ah, okay. Duha na kami ni Sir. Yes. Basta mabiglang ni ko kami nga duha karon. Yes. Ayan. Yes, so dito ta sa babaw na. Oo, sir. Okay, so mga kamaton drop di gali kanay mamo. Yes. So, dili ha? Oo, sir. Okay, so dali mga kamaton na kay manaog gali kanay mamo. Dali lang gyud. Mga gwapa ko gali ko sa iro sa taon. Shout out. Mabilin ka mo de? Yes. Yes, ikaw yung mo. Okay. Thank you. Nawala energy ako, ano man? Sige, thank you sa inyo, mama. Thank you, sir. Yes, salamat sa pagsuporta. Bye-bye. Yes, so, thank you. Bye-bye na. Okay, kami na lang din si Robin, no? Bye-bye. Thank you. Okay. Yes, so, amo na, dito kami yan ni Sir, ah. Dito kaya, Sir, sa downtown Manaog? Oo. Dito kami yan ni Sir sa downtown, no? Shout out na lang sa mga gwapa mo itong upod, Sir, ah. Yes, so... Ano, taga-dyan kaya, Sir? Taga-dyan mo lang? San Dionisio. Ah, taga San Dionisio kaya? Kaya mga upod nyo to, wala ko ka pamangkot kung din Dili sila ba? pula. Proper naman, city proper naman. Ah, dali mo lang siya sa city, eh? Oo. Yes, so, dali ka mato na. Okay. Okay. Bebe, hindi ka kitaon niya sila Ayaw, ka naman. ayaw. Okay. Yes, so... Pa-downtown kami. Sir, ano? Shopping ka pa? Hindi, bakala ko sa Ano sa'yo? sa kids ko, sa mga bata ko. Ah, okay. Gamit-gamit Ah, pero nga pa, puli ka pa sa buong hapon, nga gabi? Hindi rin ako kaport sa... Ah, okay. Padala mo na lang. Yun ako lang. Yes, so... Obligado ito magano suporta sa mga bata. Ano, sir? Obligado na magsuporta sa mga bata, syempre.
Oh, sige. Ano gali eskwela naman sila kung mag-apply na lang? Oo, mga ano pa. Dagko naman. May grade school pa. Grade school ba? Ante, ba? Ante, dila ginadang starting. Oo, tinidamo pa nga asin na kaunon ta. Damo dila ginag-start ang pangabudlay nga tudo-tudo. Yes, shout out na lang ta kay Mrs. mo kag sa mga bata mo sa San Dionisio. So may kilala ko nga sa San Dionisio, sa Banwagi ka mo, sir? Anong darod pa ganito sa Banwa? Ay, sige, may kilala ko na pamilya Pasignab la. Kasi Oo, dagit sa may... nandito na nasa. Okay, ang plaza nyo, di pala daw kapanaog, desong tinda kapanaog. Lagi nila sa babaw sa may karsada, kuhan nga balay. Kapit sa may simbahan. Oo. Wala na sila. Sa tawag nila sa amigo ko lang nga si alias Kabo daw sa sa San Dionisio. Yes, so ari ko vlog na si Matono. Ay si Sir Jason, sir no? Apa. Ano nga barangay ito ninyo before sing Banwao? Santol sa Santol. Sa barangay Santol. Ang barangay Santol, bali mga ano, dua ka barangay before Magbanwa. Oo. Yes, so mga 2 kilometers sila o pag alit sa Banwa. okay. Yung Baleto kilometers Deson Banwa na. Ano na? Medyo layo-layo pagid Oo, mga layo. Pagkatapos inyo barangay gali Banwa na dayon. Oo. I see. Yes, so ari naman kami di mga kamaton sa downtown nga ako ano. Area sa din naman ako sir no. Sa isa yun no. Oo. Okay. So hindi tani kami mag-vlog mo kay ano ni tawag ni Request ng mga sa mga bapa. Oo, request sa mga bapa nga gusto nila gali vlog So ano ni pasaya to ko na sa mga GC ninyo sir no. Okay, sa takot na lang ang mapasahan. Yes, so amo na. Ari naman kami kamatan manog panaog na gaman si Sir Jason na. So tipis na gali, boss may kay Domingo gali. Sabado subong ano may obra ka mo Sabado ako. Oh, Monday to Saturday lang po. Ang inyong jote. Tubago lang ko kapating kami mo na ba? Dili tao. Yung mga bus sa private company. Kay private inyo nga kuan. I see. Mga government. Until Friday lang kita. Dito ko kung dali lang. Pero sa unahan sa lang. Yes, so ano na, manaog na din si sir sa ano, sa babaw. Kita na niyo ba? Ano? Okay. Crowded kay Pululi man. Babaw lang taguro sir? Oo, sige. Aman isa. Salamat sa inyo sir sa pagbablog Okay. Thank you to sa mga upod yung mga gwapa to Dili tao. Oh, dali lang. Okay. So, muna na lang din si Sir Gray, mga kamata na. Set out na biliwat mo, Sir. Okay. Sir, set out, Sir, sa imo. Kag mayong hapon. Tay, ano? Nang mula ako na lang, Day? Oh, dali na lang ako sa ramen. So, thank you, gabi na. Thank you. Yes, thank you. Amli ka mo to, nagulang na ako mga gwapa to. Kag si Sir. Yes, so, thank you sa pagpa-vlog nyo sa ako na. Request ni Ma'am Gali. Request ni Ma'am Guapa nga ma-vlog kami. Yes, so, amo na gintuluyan ko sila. Primero kamaton, daw hindi pa ko mag-vlog kay sobra isa mga kamaton. So, kaso lang nagkuhan, nag-drop ang isa nila kopon. Sir, shout out na lang sa imo, sir. Naog sa plaza, lapas sila. Ari na tuluyan ni maton si mga pagbiling ng Guapa kang si Sero. Thank you kay sa inyo mga kamaton sa pag-request nga i-vlog dito mo So, are, salamat sa pagpa-vlog. Thank you kag shout out sa inyo mga kapdanan. Shout out sa inyo sir kag mga gwapa na. Thank you sa inyo kag mayong hapon. Nagabi na ni kamaton kay mga unog 6 na galing mga kamaton pag on board nila sa ako no. So, thank you mga kamaton Salamat mga kamaton. Thank you.